Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Magkanayo sa kababae nga taga-Bakayan, Cebu City. Ang atumada tampo, nagdasangan nga Mercy. Mercy, anak. Ready na ka? Maglakaw na ta. Oh, ma. Oh, hain man si Papa ni mo. Nga ito na ta? Oh, dali na. Kay malate na ta. Ay, ligara man sa ning traffic, uy. Mau lagi? Ay. Sige lang. Magdalian ta. Basta muhawal lang ni Ron. Mapakusot ka. Kituka man ko, Mawala ng imong dukaon niya. Inigabot na to dito sa bahay sa imong igagaw na. Dong, pagpantay! Nay nilabang! Salamat in taon kay ni Mata na ka, Mercy. Si Mama o Papa. Ay, sa pagbarog. Ay, na pagbarog. Hain si Mama o Papa. Wala sila, day. Unsa? Dili ko magkatuo gawa na si Mama o Papa. Ganun kipiyaan man ko nila. Day, Mercy. Iinom mo na aring tubig, ko. Salamat, tiyo. Dawatan na lang nga wanas mamagpapa ni mo, day. Unsaon nga, ingon anak magyud ang kinabuhi. Onya ako, tiyo. Magunsa naman lang ko, ani. Asa man ko padong. Wa naman ko'y pamilya. Niya pa man ko. Wa man sa ko'y pamilya. Ugosa pa, pag umangkol mantika. Ako'y bahala ni mo, dito ka pasagdan. Tiyo. Tiyo, makapadayon pa ko giskwela. Maunay problema kay wa para ba ko'y kwarta para ikapa-eskwela ni mo. Okay ra, tiyo. Nakasabot ra ko. Pero sige lang, mangita lang tagpaagi, ha? Salamat, tiyo. Mercy. Mercy. Nakatuog manday ko. Bangon na bangon. O pangandam kay manglakaw ta. Ha? Asa man ta, tiyo? Basta kay pangandam na lang na gustong magkakita ni mo. Sakto. Guwapa. Nindot og lawas. O labas pa kay ni Madam. Bitaw. Na ako'y mga customer nga ganahan og mga bata pagyud. Sige, sige. Ugma dayon. Sugod na kag trabaho na ko, day, ha? Trabaho?
Unsang trabaho, tiyo? Imong ibaligyang imong kaugalingon, iha. Pero, bayaran ka og dako. Unsa? Ay, dili ko, uy. Usay dili ka. Gusto magkaka nga makahuman og eskwela. Pwes panarbaho aron magkakwarta ta. Tiyo. Oh, day. Tanawa, tanawa. Nay, dako kitang kita kay daghan kay customer kauyon nimo. Tiyo. Dili na ko. Unsa? Nayabag ka? Huwag ka magtanaw aning kwarta, oo? Ha? Ah, di ka mawili, ani. Dili, tiyo. Dili ko gusto aning trabaho, ah. Bahala ka. Basta kay kinahanglan nga mo padayon ka ning trabaho, ah. Sa gusto ni mong sa dili. Tiyo. Jose! Nausa naman ka? Nausa ka diha? Kanina na mga diha CR. Gawas na. Tiyo. Nagsuka ko. Unsa? Ay, kung ginang mabdos ka. Uy, di na mahimo, uy. Kinahanglan nga maniguro ta. Magpalita og piti. Oh, sa may nigawas. Duha ka linya, tiyo. Buisit. Nga ano na pamabdos man ka? Kabugo ba ni mo? Tiyo. Di ko musugot nga magguba nga itong pangwarta. Samtang wa pa na mudako ka ng imutian. Padayon og trabaho. Kay ako mo'y mangita og paagi nga makuha ka na bata. Tunsa. Padung na ko ron sa trabahoan. Mama, tabangi ko ninyo. Ganong kipuhat pa din itiyo na ako. Mercy? Ah, Oh, si Sir Martin. Ang ako maestro sa una. naunsa man ka, ha? Nga nung naglaroy-laroy man ka, ngudani ko rasa. Sir, tabangi ko, sir. Maluwi ka. Ha? Tabangan sa unsa? Isultihan ti ka, sir. Pero ipalayo sa ko din, please. Maluwi ka, Sir Martin. Sige, sige. Dali. Maayo ra gyud nga dinhi ka gida kay nagduda gyud ko nga wa pa kay kaon. Unsa man? Nabusog ka? Oh, sir. Salamat kaayo. Karon. Sultihi kog unsay nahitabo nimo. Kasalbahis ko na ng imong uyuan. Mao gani, sir. Guba na gani kayo kung kinabuhi paggawas akong mama o papa. Gisambutan pa gyud niya. Ayaw ka bala ka. Dili ika iuli niya. Tinuod ka, sir. Oo. Ako pasabto na nga kung asawa nga nung anhi na kapuyo ba na mo. Ug atong pasakahan o kaso ka ng imong uyuan. Salamat kaayo, sir. Uy, kaluoy ni mo day, uy. Ayaw ka bala ka. Paeskulahon ka na mo. Salamat kaayo ninyo, ma'am. Pero, unya na kung mahuman ka nagpanganak, ha? Oh, ma'am. Imo alam ko ninyong katabang, ma'am, para
makabawas ko sa inyong kaayo. Dili na mahitabo. Pait na kaayo ang imong kaagi. Dili na namupunan. Og among isaad nimo nga mausab na ang imong kinabuhi sugod karon. Daghan gid kaayong salamat, mama. Mercy, good news. Napriso na ang imong uyuan. Tinuod ka, sir? Ah, Salamat sa Ginoo. unsa man gusto ka nga muduaw niya sa prisuhan? Mercy, pasaylo ako. Pasayloon? Demonyo ka. Di na ko muusab. Ako nang isaad ni... Dili na kumutuo nimo. Ikaw na lang utang mo'y nahibili na akong pamilya, pero unsay gibuhat nimo? Mercy. Maong dili na gyud kumusalig nimo. Patay na kaalang nako. Mercy. Broken down and tired of living life on a merry-go-round, and you can find a fighter, but I see it in you, so we go work it out. Mas maayo pa ang laing tao. Maupay tinud-anay nga mutabang nato sa panahon sa kalisod. We go work it out. O gitinuod gid ni Sir Martin og sa iyang asawa ang ilang gisaad nako. Nausab gyud tuod ang akong kinabuhi. Og nakabangon ako pagbalik. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. And I'll do